Aus. Sida po ako. Pula ako ba nga. Uli Lope. Lope. Vou com uma friend Morris to como Lope. Ni oleh me fia famous ko kala for the la ko sini wo ye ko Nanga okay. Ay sao ko di si ko de bede ko po ya le lo ko ni siya. Fai mangingo kon maro po la. Ya nay kau kana lumakwa na. Ay smai ama ko ini. Au sao mới có mà không? Oh. Ni Còn vài nga modis. Vài nga modis. Vài nga modis. Yes, me. kalau sini